14.2 million pesos kantidad sa mga proyekto sa probinsya sa Liang ug Larayan sa Dakbayan sa Dapitan gi-turnover ni Governor Roberto Uy. Atong paminawon ang dugang detalye ni Lorvey Cabili. Formal na nga gi-turnover ni Governor Roberto Uy ang mga proyekto nga na-implementar sulod sa iyang administrasyon ngadto sa Barangay Liang ug Larayan sakop sa Dakbayan sa Dapitan kaniadtong Marso 18 ning tuiga. Ang maong mga proyekto nga napatukod gikan sa buhis sa katawhan, napahimuslan na og mubarog ug mapahimuslan pa sa tagibarangay sa taas nga panahon. Naangkon sa katawhan sa Barangay Liang ang mga proyekto sama sa pagsemento sa Barangay Road gikan sa Liang hangtod sa Sikaya Bukana Road section, pagtukod sa covered court, pag-instalar sa covered court lights, dugang pagsemento sa 1 meter wide flooring sa covered court, pagsumpay sa linya sa patubig, 2,000 meters nga service drop wire ug 25 ka solar streetlights. Samtang nakaangkon sab ang Barangay Larayan og pulo ka solar streetlights ug materyales alang sa pag-instalar sa 24-inch diameter nga RCCP for cross drain sa Purok Paho ug Bougainvillea. Sa laing bahin pinaagi sa kaugalingon nga kwarta ni Governor Uy, aduna sab 40 ka bubong ang natauran og kuryente sa duha ka barangay. Mihatag pud kini og materyales alang sa pagtukod sa Jesus Shines International Ministries Philippines Incorporated ug nahatagan sab og toned materials ang duha ka benepisyaryo nga nangayo niini. Sa suma total mibalor og kapin 14.2 million ang kantidad sa mga proyekto nga gibubo sa duha ka barangay. Atol sa turnover ceremony, si Barangay Chairman Nicomedes Katahay sa Liang ug Barangay Coordinator Edgardo Katahay sa Larayan ang midawat sa maong mga proyekto, kauban sila Board Member Jing Chan, Vice Mayor Jimboy Chan ug Dapitan City Councilors Gabriel Cad ug Bimpem Amoy. Samtang 750 sab kapamilya sa duha ka barangay ang natagaan og tag 5 kilos nga bugas gikan sa kagamhanang probinsyal. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Cabalida Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.